Mandaue City Hall anda makig-negotiate sa tag-iya sa pribadong luna sa barangay Tipolo nga nasunog kagahapon sa kadlawon. Pasalig sa syudad sa mga nabiktima, makadawat sila og mga hinabang. Ani ang report ni Nico Sereno. Miplastada nagsugod sa ground sa Cebu International Convention Center ang mga nasunugan sa tulo ka sitio sa barangay Tipolo. Ang hawanan sa CICC ang gitudlo nga evacuation area sa mga biktima. Samtang padayon ang pag-abot-abot sa tabang alang sa mga residente nga biktima sa sunog. Gani taas ang linya sa mga nasunugan aron pag-claim sa ilang rasyon, ingon man mga donasyon. Kagahapon, formal nang nadeklara sa City Council ang state of calamity sa lugar. Matud ni outgoing Vice Mayor o Acting Mayor Carlo Fortuna, dunay igong pondo ang syudad alang sa mga biktima. The money is really there, no? The appropriated naman siya. Ang giwatan nila mga 12 years. Si incoming Mayor Jonas Cortez, misaad-sab nga tutukan ang panginahanglanon sa mga residente. Gusto siya nga mapatuman gyud og reblocking ug pagbuhat og kalsada. Pareha sa gibuhat sa Giso Mantuyong, no? Nga ang problema manggod nakita nato why access, no? Especially og dunay sunog ang atong mga fire trucks atong mga rescue kuan dili gyud makasud. Dunahin oy parte sa maong luna nga privately owned. Apan matud ni Cortez, andam ang dakbayan makigsabot-sabot sa tag-iya alang sa estado sa yuta. Mga hangyo ta, yes, definitely. If not, atong pangitag paagi o gibaligya nila atong kuanon para ang atong makisunan dunan sa kapuyan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.